Ay, daog ang Nuggets. 3 points sa free throw line. Wala lagi dito mga tropa bay. Ayay, ayaw, ignag di sila kasabay sa akong celebration ron. Kasi makaapas pa to. Plastar na punta diri sa imnanan, yung maapas mo to mga tropa. Ganadyo kayo ko sa mga star player nila ba, kaya hag kayo manghansak ba, liapid away free throw line. Pre, nakasugal ka sa dula ganyan na pre? Dula? Oh, Denver versus Lakers ba, nakasugal ka? Wala pre, di mo ko hilig ng dula pre. Oh, saan di mga hilig nimo? Kana kung ginadula ni Michael Jordan god. Na, tuan na. Buang sino yung bataan ni. Basketball mangguna. Basketball nito? Walang palibak mga ama mo. Jonex Paplay! Hey! Come here! Oh, tuwara na nawag na si Mr. Limo. Oh, pato bida. Ati na alim mo dribble lang ayayan nyo mo bakta sa pag-pastor daw mo bi. Relax lang, Pastor, grabe pastor. to kay Kawin. Pastor mo drabi. Pastor. Ano karon pa man mo? Sila ni tanaw kog basketball. Tan-ara ka sa basketball. Kinsa ni daog? Denver ba? Denver. Lakers ba? Denver Nuggets. Nuggets. Tanawa, Denver. Nuggets. Ayo. Uy, punit naman di ka dira. Wala lang pre, nitilaw lang kung sa kalami ang kadaugan ba. Kasi kaon na. Ay, punit. Ay, ati, gusto mo kumutilaw og kadaugan. Kasi tilaw ang kadaugan sa katamis. Power kayo si Jokers ba no? Hansak niya ba? Gikan free throw ba niya si Hamal Murray? Kailangan Hamal Murray? Paulan man ng tres. Hamal Murray. Jamal Murray maguna. Maura na basta kay Hamal Murray. Nga si Michael Jordan ba na full star ba? Michael Jordan nga Chicago na siya. Wala na nagdula ron. Wala oi. Basta mo na nga player, marama kasi sila ng luoy kay Lakers ba? Wa kasi kung tanong buang ka. Daot yun yung bataa ba? Ma-NBA fans, sarmang ka kung finals na. Taka, abig viewers, manggod ko, kita magkiko atong si Marky ni Dang. Market Tokop ni Dag. Oh, si Marky Tukos ni Dang. Mudang dito. Gikan sa 3 free throw line. Gamay man kay itong mudang dito siya. Pero kusog, man kayo mo ambak to. Pero pre, kulang ato ang kasiyahan karon kung walay tubak. Magay nakabantay ka ganina. Yan ito, kasi siyempre, daugan man ko, kaya nakasugal man ko, 150 man, pero balag kulang og G's ang bayad atong aktura to. Pero Okay ate, lang Jace. Oy, Jace rabi taw na. Unya, kinsa ba kasugal ni mo pre? sugal na ko, pre. Mananggiti mo na to diri. Giti. Pero di na importante, pre. Basta ka-importante, ni bayad siya. Tinuod. Check! Tagawa sa pamalakasan tuba, dira, be. Pagdali, ha. Di na may kinahanglan na itong previous na chika, kay luod ko ito. Gaya po, di mo, chikoy. Dali, ha, baka uwaw na kayo ba? Yawang inchikoy mo rin, mag-ninja, bay. Anak ba na? Ayasan naman tuba, makidala. Wala pa ko dala tuba kay gikuha pa sa ko managiti. Na, mabay pagsaka sa imong mananggiti. Oh, mao pa pagsakan niya. Tanaw magud siya ganina dula gud. Tanaw daw laksa man na siya, oy. Kainom mo na kayo. Kainom mo na kayo, mi. Oh, relax mo abot lagi turon. Unya, unsaon man nato ni pre, nga wa may tuba dire. Check, pwede mo adto na lang mi sa punuan, dito na mo atngan. Sige, kamo bahala. Paminaw na ko. Uhaw na jud kayo mo ba? Labada sa ulo, istritan jud ko kaubog ba. Ayaw, bro. Tara. Tipa. Pastor, oh. Nana po di sila oh. Wala pa ni katilaw sa kung wire ba. Tor! Tor! Adi ka, Tor! Tor! Dali nga, Tor. Paspas dra, Tor! Luya mo kayo. Kasi nag-inom mo lang, may nag-inom, Tor. Kita na ka na itong diri, ha. Kita ka na ilimnom dra. Wala pa noon, wala pa. Oh, nag-celebrate rami, Tor. Kinadaog ang Nuggets, basta man sabay ka sa mga celebration. Sagikan sa gambling, bawal may ana. Butan jud kay Kator. Ani na lang Tor, pustaan na kanang si Quintaw mapaingon ka sa langit. 50 na, sa gatusan, ano? Sama niya. Kung ganitan, awa, nakita rin yung ka. Di daw siya musugal daw. Tara, sabay tata. Sabay lang sa mo. Sabay tata, sabay tata. Ay, resulya na. Tara. Ano yung kagistorya, Tor? Tipa. Dara tubaan oh. Mau na dira ang punuan. Oh, dara. Mo ato sa ako kay ma-prepare pa ko sa akong galon, wala pa mo na hugasan. Mo dito na may sa punuan, ha? Dito lang mo na. Tara, Tor. Dito, Tor. Dali sa ako. Dali, Tor, kay. Nakadaog man mi, Tor. Sabay ka po na mag-inom ron, Tor, ha? Rubog taron. Kamu ha, bad influence kayo mo ba? Si bad influence, Tor. Nya. Jati, asang mananggiti dire? Ay, di man naman nanggiti. Tarsier man na. Inuwayon ti mo ba? Pilihan ba ko? Say tar pre, klarwa ra gud ya pre, itom-itom na oh. Ibid man na pre. Sa ibid. Mananggiti man ko, bad man mo. Bitaw no, tao na or anino? Ano ba, bugil-bugil kayo sa isip ka tao. Mama nang pasugal sa kuha oh. Di mo mabalong lang to sa dulas basketball. Ako, say ako. Na,
ikaw mapuday pre gipugos man mo nagpasugal na di wa din alamag sa basketball. Mao din naghinuktok pre. Nagpatuko-tuko na diha ba. Ah, sure pre. Sige daw be kung nagpatuko-tuko ka dira, ingon daw tuko be. Tuko. Ako biday. Kamo ba wala ko ganay sa inyo ah. Lo, ano sa mo bukator? Bugal-bugalon kay mo sa isig ka tao, tapos mangilad kay mo. Tanawan yung mga naong oh. Paluy-luy dayon. Pati ang Jebel ba, di maluy sa inyo ah. Sorry na gud turo mo na. Sorry. Nako. Ay sag lakaw tor. Ay sag lakaw tor kay nasa may istorya sa imo ha. Sugal na punta tor, kabalo ka tor. Dool man gyud kay sa Garcian tor no, paminaw ni motor kinsa na poy mo daog sa Lakers ug Nuggets. Isa day daw karon. Nuggets to. Nuggets, Lakers na daw sunod ana. Ginsa nimo pagkabalo tor? Kabalo ka, nakita man gud ako sa future. Makita sa future. Sugalan ako ni si Pastor. Ani na lang tor. Sugalay ta tor. Di na ko na sugal-sugal lagi. Ay, kabala ka lagi tor kay no money involved man ni. Unya usa may premyo. Di do mo sugal nya mangita kun say premyo. Ana man na dapat di ba, na premyo? Oh, anak man na tor no, at least dili sugal kun dili kadaugan no. Kadaugan. Ani na tor kita kanan si kadirator. Lalot mo. Pajaki sa mulay ka, Tor. Buha nga ni mo, Tor. Tor, asa man ka? Lakers ka or Nuggets? Lakers ka? Kung madaog ang Lakers, Tor, imuha na ng chika. Ano mao nga Sure ba? Oh, sure, lagi na. Kung madaog ang Nuggets, Tor, ikaw ang manlibre og tuba. Way problema na. ha sana sukol manyaki suday ni no ngani tanaw ba. Saan pagka-sure ba nga madaog ang Lakers nga makuha ng chika? Surbol lagi na, Tor. Kami na bahala ana basta kay wala na kailang yan ng chika basta kay kung padaog ka sa Lakers ninyo pero kung mapildi gani. Tuba ha? Matik na. Bantay ka, close deal na. Buta na si mong libro sa panaad. Libro sa panaad. Pulutan mo. Grabe, di mo inom pero gusto kayo mamulutan. Oh, lista na dira ha. Libro sa panaad na ha, libro sa panaad. Lakers versus Nuggets. Oh, libro sa panaad. Okay na Tor. Okay na Tor. Saman kita-kita sa diriya. Singnon jud ka na mong tuba ha. Wa problema na. Yan, pabilin sa kadiriya. Magsangyaw pa man kano. Traffic kay bro. May tuba na hinoktok naman ang GT. Para pasita ka. Walupat chika oh. Matik na. Lakers ay daog sa ginto. Makachika na ba kaya si Pastor no? Maura na atong atangan sa game to kung kinsay madaog sa ilaha. Lakers ba or Nuggets pero bago na. Nasa ko'y dula introduce sa inyo ha. Mao ni ang una game. Click nyo ng link sa comment section tapos click download. Mamili ka na register o login. Pero kung bago pa ka, mag-register ka sa registration. Butanin mo na yung cellphone number, password, verification code o referral ID. Then matik makasulod na ka sa una game. Naiklasikasin dula drani. Dragon Tiger, Jackpot ug Mines. Pero ako, Mines o dula kay Kilikaya na rin mong bomba diraw niya. Kung daogan na ka gusto ko mag-cash out, i-click lang nimo ng withdraw. Butay mo rin mong Gcash account, Gcash number, OTP, then automatic maka-withdraw na ka. Kanya kung gusto pa ka magdula pero nautdan na ka-coins, i-click lang nimo ng plus sign. Mamili ka na 100, 200, 500, 1,000, uban pa. Pero Gcash, ikaw po'y gamit dira yan. So man, nagits na ninyo. See you sa game 2.